Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ang tanan nga nahimo mo, Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Igabalik ang pagdaig ko, diha lamang kanimo. Sa kinabuhi ko, Jesus, o daygon ka. Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ang tanan nga nahimo mo, Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Igabalik ang pagdaig ko, diha lamang kanimo. Sa kinabuhi ko, Jesus, o daygon ka. Kay sama sa ulan, ginabubuang gugma mo. Sama sa adlaw, musidla ka sa kinabuhi ko. Kay sama sa ulan, ginabubu panalangin mo. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ang tanan nga nahimo mo, Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Igabalik ang pagdaig ko, diha lamang kanimo. Sa kinabuhi ko, Jesus, o daygon ka. Kay sama sa ulan, ginabubuang gugma mo. Sama sa adlaw, musidla ka sa kinabuhi ko. Kay sama sa ulan, ginabubu panalangin mo. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Kay sama sa ulan, ginabubuang gugma mo. Sama sa adlaw, musidla ka sa kinabuhi ko. Kay sama sa ulan, ginabubuang panalangin mo. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Mayong adlaw sa tanan, ako nagalaom og nagaampo nga naamo karon sa mayong kahimtang. Sa dili pa ta madto sa unahan, mga isa tawo giya magampo sa ta. Ginoo, salamat nining higayon, oportunidad ni magtuon sa mga pulong. Tabangi kami amahan nga diin amo kining masabtan, natin-awon sa imong intention nga mensahe para sa matag usa kanamo. Tabangi kami, Lord, bisan pa sa pag-aplikar ni ining mga mensahe nga mong madungog karon. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Padayon ta sa atong nga passage diha sa Lucas, sa atong nga series.
diha sa Lucas, nanata karon sa Lucas kapitulo 8:16 hantod sa 18. Kung aduna mo'y mga Biblia, palihog ko pagpakli og sunda sa ako mga mata. Nagbasa no. Versikulo 16, walay magdagkot og suga aron lamang tabunan o ibutang ilalom sa higdaanan, kundili iya hinuong ibutang sa tungtunganan aron makakita sa kahayag ang mosulod sa balay. 17, kay ang tanan nga gitaguan makit-an og ang tanan nga gililong mabutiyag. 18, katapusan busa pagmatngon kamo sa inyong pagpamati kay kadtong aduna hatagan pagdugang apan ang walay iya kuhaan bisan pagani sa iyang giisip nga iya Dios nagpanalangin ng daan sa iyang pulong. So now walay og atong balikan ang sanahon nga panahon, walay kanang ingnon ta pinaka-vocal or pinaka-open or pinaka-istrikto nga philosopher or teacher gawas ni Jesucristo. Naiuban nga mga philosopher or kanang tawag na tog master nga naa sila mga disciples is lahi ang ilang itudlo diha sa private, lahi po nang itudlo diha nila sa private. Apan si Jesucristo is vocal kayo siya kung unsa ang iyang buot ipasabot, kung unsa iyang kini mga disciples ang ngayon ninyong buhaton, like kinana ang mga butang. Si Jesucristo ang pinaka-open, pinaka-vocal nini labi na sa inutawag mission. So now, kini nga to nga passage, continuation ni siya sa nahisgutan pag niaging Domingo mahitungod sa seed na ay seed, parable of the seed, parable of the soil, parable of the sower. So kini continuation niya siya, and then nagpasabot ni sa ato nga ang istorya sa ato nga passage karon is naay usa ka suga, kinahanglan ang suga is ibutang sa mabaw para og naay mosulod is makita, meaning ang suga naghatag og kahayag diha sa ngit-ngit. Og ang tanan nga naa sa ngit-ngit, ang tanan nga naa sa tago, mabutiyag, ang tanan nga naa sa hilom is makita tungod sa suga nga naghatag og kahayag. Again, sa ginaingon ko na, kani nga passage is continuation ni sa pagniagi nga simana. So, again, parable of the soil in which naghisgot kung unsa ang klase nga soil, unsa ang klase nga kasing-kasing nga modawat sa seed, nga modawat sa mensahe, nga modawat sa gospel, modawat sa pulong sa Ginoo. So now, naay daplin sa dalan, naatoy sa batuon nga dapit, naay tunokon nga dapit, og naapoy maayong yuta. So now, kini naghulagway again sa matag-usa nato kakasing-kasing kung unsaw nato pagdawat ang pulong sa Ginoo, kung unsaw nato pagkupot ang pulong sa Ginoo. Sama ba sa tunokon, nasa tunongon, sa batuon, dali lang kayo dili kagamot ang pulong sa Ginoo. Lagi nana. Ang ato usang paghisgutan usab karon sama nining maayong kasing-kasing, maayong yuta. Gipakasama sa hayag nga suga nga naghatag og kahayag sa ngit-ngit. So now, versikulo 16, walay magtagkot og suga aron lamang tabunan o ibutang ilalom sa higdaanan, kundili iya hinuong ibutang sa tungtunganan aron makakita sa kahayag ang mosulod sa balay. Akong balikon, maayong kasing-kasing. Kini maghisgot kanako, kanimo, ikaw nga nakadungog sa mensahe sa Ginoo, nga mituo sa mensahe sa Ginoo. Ug mauna natay duha ka butang atong pag-istoryahan karon. Kadtong nagsangiyaw sa pulong sa Ginoo or kadtong mga Kristohanon nga mituo sa Ginoo, nga midawat sa Ginoo, midawat sa mensahe sa Ginoo. Dili lang kini maghisgot nga ang suga is katurang mga missionary, katulang mga pastors, katulang mga nagsangyaw. Dili lang usabin na ang suga kasi sila naghatag og kahayag. Kun dili ikaw ug ako nga normal nga mga tao
nga tumutuo, sumusunod, disciple, follower ni Kristo is mahimo usab kita nga suga. Atong hinumduman nga kining kalibutan na is grabe kangit-ngit. Grabe corrupt ang kining kalibutan. Mugmao nang hinungdan kalap kayo ang sala, mao na hinungdan sa kangit-ngit, layo ang himaya sa Ginoo, layo ang kahayag sa Ginoo, ug ikaw ug ako gigamit para maghatag og kahayag nining mangit-ngit nga kalibutan. Og tungod sa kangit-ngit sa kalibutan is imposible. Posible siya pero lisod sa mga tao nga direct nga mangita sa Ginoo. Nagingon niyang pulong, walay nangita sa Ginoo. No not one, wala joy bisan usa. Apan kung sa tinud anay nga mangita sa Ginoo is makaplagan niya. Apan tungod sa kangit-ngit sa kalibutan, again, posible pero lisod. Diha sa ikaduha nga Pedro 1:19, busa midugang ang among pagsalig sa mensahe nga gisangiyaw sa mga propeta. Angay kini nga inyong tagdon pag-ayo sama sa suga nga nagdanag diha sa kangit-ngit, mudanag kini sa inyong mga kasing-kasing hangtod nga mobanag-banag ang adlaw sa Ginoo ug ang kahayag sa kabugason. So now, again, mao ni ang duha ka butang nga atong pagkakristohanan, ato hisgutan. Mao ni ang duty sa mga Kristohanon, mga managministeryo tungod kay kita maayong yuta. Again. So now, una is kaning with fidelity, ikaduha is kaning with perseverance. So, una, fidelity. Ang kanang fidelity, mao na siya ang word nga kanang being loyal or being faithful or kanang true, matinod-anon, na lig-on nga commitment or obligasyon o pagsalig o duty. Inana ang mayo nga kasing-kasing sa pagtan-aw sa pulong sa Ginoo, sa pagkupot sa pulong sa Ginoo. Matinod-anon nga kasing-kasing. Unang Korinto 2:2, nakahukom ako nga kalimtan ang tanang butang gawas kang Hesukristo ug ang iyang kamatayon sa cross. No, imagine na nausab sa ato nga kinabuhi, hopefully nausab higayon sa atong kinabuhi nga moana ta nga kalimtan lang ang tanang butang. Ayaw lang si Kristo. Ayaw lang ang pulong sa Ginoo. Si Pablo nakaingon ni mga pulunga sa unang Korinto 2:2 nga nakahukom ako nga kalimtan ang tanang butang gawas kang Hesukristo ug ang iyang kamatayon sa cross. Inana ang kasing-kasing ning Pablo, loyal, faithful. Dako kayo ang commitment diha sa pulong sa Ginoo. Ato usab nga batunan diha sa buhat 20:27, kay wala ako magpanuko sa pagpadayag kaninyo sa kinatibuk-an katuyuan sa Dios. Mausab nang ato ang nga batunan sa mga tugas sa nato kakasing-kasing. Magpabilin kitang matinud-anon, magpabilin kitang lig-on, magpabilin kitang magkupot sa pulong sa Ginoo. Ug kana nga paagi mahimo kang kahayag, mahimo kang suga nga maghatag og kangit-ngit. Maghatag og kahayag nining mangit-ngit nga kalibutan. Ikaduha, perseverance. Ang padayon, magpalahutay kung unsa nga atong gikuptan nga matuod nga pulong, tuod nga mensahe sa Ginoo is ato ang padayonon, meaning mo persevere ta, mo padayon ta, mo lahutay ta. Again, taliwala sa mga kasakit, taliwala sa bisan unsa nga atong mahiaguman, daghan og persecution, daghan pagsulay, tentasyon nini nga kalibutan. Again, padayon ta, paglahutay ta. Actually is mandate ni sa usa ka Kristohanon. Ikaw ug ako nga mituo ni Ginoong Hesukristo, nakabaton og kahayag sa atong kasing-kasing, is mao ni ang ato nga mandate. Dili lang kay nituo ta, dili lang kay nidawat ta, kundi magpadayon ta. Okay? Apil na siya ang pagpadayon sa ato ang pagkupot sa mensahe sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo, kung unsa ang Ginoo. Again,
Walay makabulag niini bisan pag ingno na to nga political ambition or daghang mga naay kalibutanon nga kanang naay care sa kalibutan, naay pagtagad sa kalibutan, or bisan unsa nga makastop nga dili ta makalahutay, is posible na niini nga kalibutan na tungod kay again ngit-ngit kini nga kalibutan. Diha sa ikaduha nga Timoteo 2:3 o hantod sa 4, versikulo 3, pakig-ambit sa mga pag-antos ingon nga maayong sundalo ni Kristo Jesus. Gusto sa usa ka sundalo nga mahimuot ang iyang labaw busa dili siya magapil-apil sa kalihukan nga walay labot sa iyang pagka-sundalo. Ikaw ug ako, Kristohanon, sumusunod ni Kristo. Ang ato nga purpose is para pahimaya ni Kristo. Sama sa usa ka sundalo, sa usa ka sundalo nga giingon diri sa Timoteo nga gusto sa usa ka sundalo nga mahimuot ang iyang labaw. Again, ikaw ug ako sumusunod ni Jesucristo, gusto basad kita nga mahimuot ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Padayon ta sa iyang mga pulong. Again, walay bisan kasakit nga mubabag or bisan pagkawad-an ta og kusog or bisan unsa mga kagamahanan or mga kadagkuan niining kalibutan. Diha sa ang saad sa Ginoo diha sa Roma 8:18, giisip ko nga ang atong mga pag-antos niining panahona dili gayud ikatandi sa himaya nga ipadayag unya kanato. Again, nag-ingon si Pablo, kanayon yung mga kasakit, kanayon yung mga nahiaguman tungod kay kamo nagsunod ni si Kristo, tungod kamo nagpadayon, kanayon yung mga nahiaguman nga mga kasakit, wala ra na ikumpara sa himaya nga ipadayag unya kanato. Sa Santiago 1:12 nagingon, bulahan ng tao nga mobarog taliwala sa mga pagtintal, kaysa iyang pagdaog makadawat siya sa kinabuhi. Ang ganti nga gisaad sa Dios alang ni adtong mga nahigugma kaniya. Sa katapusan, siguro mao ni ang rason sa kadaghanan ngano dili makalahutay, nganong dili mo padayon. Kini ang rason, ang pagtan-aw sa atong isig katawo. Matan-aw ta sa ato ang isig katawo. Tan-aw ta sa wala, tan-aw sa too, tan-aw na toon sa niya nga klase nga tao. Walay perpekto ni ining kinabuhia. Ang tao dili perpekto. Okay? Ang tao dili perpekto, mao na kung atong himuon nga modelo para kita mamulahutay, kung mapandol ang kana nga tao or mapakyas ang kana nga tao na ato nang gihimo nga modelo, kita usab nga nagtan-aw ni ana is mahimong mapakyas, mahimong mapandol usab. Gingon ang pulong sa Ginoo diha sa Hebrehanon 12:1 ug 2. Busa kay gilibutan man kita nining dakong pundok sa mga saksi, isalikway ta ang tanan nga nakababag kanato, nag-ali, nakababag kanato ug ang sala nga naghawid kanato pag-ayo. Daganon ta nga matinod-anon ang lumba nga atong gisalmutan. Mga Kristohanon, ato ang Christian life, ang lumba nga atong gisalmutan. Itutok ta ang atong mata ngadto kang Hesus. Wala nagingon na Ginoo nga itutok inyong mata sa isig ka Kristohanon or isig ka mga tao or sa inyong walag tuo. Wala niingon ang pulong sa Ginoo, kun dili itutok para kita makapadayon, dili ta mahimong mapandol. Asa nga ang ato ang mata itutok ni Kristo, dili ari sa kilid or dili sa isig ka tao. Again, versikulo 2, itutok tang ato mga mata ngadto kang Hesus nga maoy gisandigan sa atong pagtuog, tighingpit niini. Wala siya mosibog bisan pa sa iyang pag-antos sa krus ug wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagkamatay didto sa krus tungod sa kalipay nga madawat niya og naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios. Again, ikaw ug ako suga nga maghatag og kahayag. Sa ato ang kinabuhi is aduna tay purpose.
sa mga kita nga gibuhat sa Dios para kita maghimaya sa Dios. Again, gibuhat ta sa Dios, kita maghatag og kahimayaan sa Dios. Sama ang suga gibuhat para maghatag og kahayag sa iyang nga palibot, dili para maghatag og kahayag sa iyang kaugalingon. Okay? Ang suga para maghatag og kahayag sa iyang palibot. Ikaw ug ako gibuhat para maghatag og kahimayaan sa Dios. Ikaw karon nga nakadungog sa mensahe sa Ginoo. Sama ka sa suga nga nagdanag sa uban maghatag og kahayag usab sa uban. Tong paningkamutan pinaagi sa pagkupot sa pulong sa Ginoo ug paglahutay kung unsa ang pulong sa Ginoo. Karon tuguti ang Dios maghari sa mga kinabuhi. Dalaygon ng Dios magampo ta. Ginoo, salamat nini nga higayon nini nga panahon. Salamat o Dios, padayon ka maghahatag og kalig-on sa matag usa. Kasing-kasing katagdalonggan katungog sa imong mensahe karon. Kami tabangi kami amahan nga kami mahimong kahayag sa dalan dili kapandulan. Salamat o Dios, padayon ka magapamuhat tugutoy mong balaang Espiritu Santo nga papamuhat sa matag usa ka kinabuhi amahan. Tao lamang kami ug wala kami mabuhat kung wala imong tabang. Mao na amo kang among isalig diha kanimo ang tanan ug pasalamatan ka. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ang tanan nga nahimo mo, Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Igabalik ang pagdaig ko, diha lamang kanina.